Usa sa kinaiya nato nga mga tao kana bitong pagka-abtik kaayo ta. Abtik kita makakita sa sayop sa uban, apan dili kita makakita pagdali sa kaayuhan sa uban. Mao na nga sa ato naa kanunay kanang panaway, kunya kining panaway nato ato ra ba pong imarites, no? Atong ihonghong speakers unya kanang imong personal nga panaway mukanat magkanat-kanat og mahimo ng community nga labitong community nga sumsuman ba unya ang imo panaway ra gyud to nimo personal nahimo nga gipaambit sa uban. Ngano kaha nga lalit man kita makakita sa sayop sa ubang tao. Ngano man kaha nga lisod man mutan-aw o lisod man nato ma-recognize ang kaayuhan sa usa ka tawo. Mo nato pamalandungan kay sa atong katilingban mao na ang common nga experience. Unya nining maong common nga experience, common pod nga linugdangan ni ining tanan mao ang panagbangi sa katilingban. So dumduman nato nga ang imong saway asa padong adto sa panagbangi nimo og yanang maong tao og panagbangi sulod sa katilingban. Mo nga nindot kayo nga gipahinumduman kita ni Kristo karon sa iyang ebanghelyo miingon siya nga oy kuha asa pag-una kanang troso nga naa sa imong mata aron ka makakita sa sayop sa puling sa imong isig ka tao. So mao di ay nga ang ingon sa Ginoo ba every time we hear the gospel, let it become part of your life. Mahimo na siya nga kabahin sa imong kinabuhi. So ang first direction of the proclamation of the gospel is before it is directed to others, know and behold that it is directed first to me, to you, not to others. So mauni nga kita maoy una nga mudawat sa atong ebanghelyo, mupapuyo sa pulong sa Ginoo, unya mo puyo ni ini. Kay kung ingon ni atong kinabuhi, mahimo ka nga credible sa imong pag-correct sa imong isig ka tao. So may giingon nato nga correct first yourself before you correct others. Naman tayo daghang sayop, natin daghang mga kagahapon, mga past nato nga mga mistakes. Apan atong hinumduman nga our past mistakes never defines who you are. Because what defines who you are is the goodness of God. Gibuhat man ka nga originally you are created good, but doon na lang mga panghitabo nga nakabuhat ka og dili maayo. Apan sa Dios, ang imong nabuhat nga dili maayo, God allows you to correct whatever mistakes you have done in the past. Mabitaw nga, when we go to confession, God forgives our sins. And that forgiveness of God gives you a sign nga you have to begin from the beginning. So renew your life from the beginning. Dili kay after forgiven in the sacrament of reconciliation, you continue your sins. Dili din na ing ana. Kundili after forgiven by God, begin anew. Renew your life, renew your commitment to God, renew your prayer life, renew your relationships with others. So kumao ni, ang first direction sa atong proclamation of the gospel is towards self. Listen and then treasure the word of God. And when we treasure the word of God, we see ourselves. Nakita nato atong kaugalingon ba ala kadaghan mo din ako og kanang kuano mga kinaiya nga di pa man di ay ni kahaom akong kinabuhi. So mao na nga we begin working at ourselves. We begin working
we begin looking at and identifying in myself what are these things nga contrary to the gospel. Look at yourself. And then, kung maka-identify na ka, maka-pinpoint na ka, your project is to work out for this. Hinay-hinay nimo nga trabaho ni nga imong kunhuran, imong bawasan hangtod nga mawala ka na sa imo aron ang imong kinabuhi mahimo nga atune to the gospel, ang imong external life mahimong reflection of what is interior. Then by that, pinta nga it's you are quality and you are credible person to correct your brothers and your sister. Pananglitan. Bisan sa balay, mayngon ta sa balay sa itong mga anak, prayer is important. Mga anak, meal time is important. So kinahanglan maghiusag kita pag-ampo, maghiusag ta sa atong pagpangaon. Kana sa importante man sa mga Pilipino, apan ikaw dili makita nga nag-ampo. Ikaw dili mo join nga nag-ampo. Ikaw dili mo join sa pagpangaon, mag-una kag kaon or malit kag kaon. Unsa man nimo pag-correct ang imong gagmay nga mga anak, unsa nimo pagtudlo ang sa values ngadto kanila kung ikaw mismo wala mo puyo niining maong values. Ang lindot mao nga ikaw maldito ka kaniadto, ikaw maldita ka kaayo. Apan sa imong pagpaminaw sa ebanghelyo sa Ginoo, nag-anam ka og kausab na apa may mga dili maayo gyapon nato kay we cannot be perfectly changed, transfigured here, but we are increasing in our transfiguration, configure into the image of Jesus every day. So kung mauni mahimo ang imong life is an open book for others to be their example, to be an exemplar of how to live a Christian life. So mao ni nga, kung maingon ka nga, ako bitaw sa una, palahubog, magiging kaayo. Kanang, bay, di kyud makaayo ka ng hubog-hubog, daghan akong sakit, hinuon karon. Kunya, nausob ka, kana iba nakita ba nila nga, ang imo di ay, nagisulti kanila, na pamatud-an sa imong kaugalingong kinabuhi. Nindot nga, we correct others, and we make ourselves a mirror for them. Nga ikaw may mahimong panig ingnan. Dili kay mukorek ka sa ila nga tambag ka sa ila unya pagkahuman ikaw di ay pod labaw pong tambaganan. So mao nga tan-aw nato, the first direction of the gospel proclamation is towards ourselves, and then after it transforms you, the direction is towards others and the whole community. Nindot kaayo nga mamalandong ta nga sige tagpaminaw sa Ginoo everyday pod na kay project everyday kini nga area sa akong kinabuhi. Kini gyud nga batasan ako gyud kanang paningkamutan everyday nga ako ning maintain pananglitan sa ato kanang sige pamalikas everyday. Atong itain hinay-hinay at ang imong silingan nga makabantay nimo yung nga nausa man among silingan, usa may nakaon na mong silingan nga wa na lagi siya mamalikas sa iyong buntag kay ang kape nila kanang sa iyong pamalikas. Unya ang ilabong pamahaw sudan pamalikas lang gihapon kay bisag nangaon, nag-away bisag nangaon sinigitay. Kung imo na siyang ma-address, moingon imo silingan hala oy. Usa may nahitabo niya kay sige man gud siya simba, kay sige man gud siya apil sa makalipang, kay sige man siya rosaryo, sige man siya nagdebosyon sa mga santos. So nahimong nabag-o imong kaugalingon. Then mayngon sila nga bitaw no makabag-o man di nang magsigit og simba, makabag-o man di nang maminaw tas pulong sa Ginoo. Mayngon sila mga pil pud ta kay aron pud ta mabag-o. Mabitaw nga ang imong kinabuhi nga nausab is already a proclamation of the gospel to others. Dili na kinahanglan nga imo ingnon sila, sultihan nimo sila, kay ang imong kinabuhi nahimo nga visible example of transformation by the Holy Gospel. Manindog kitang tanan